sige lang kag pabalingag-balingag, mamalibad ka ug magtuon og Biblia. Karon nga nahayang na ka, mukha na ka, ug kita siguro yung Dios. Masipaan siguro na tong naw. So una may kaglawas og tihan ka, gahit kag naw di ka maminaw, wa ko'y panahon maminaw sa pulong sa Ginoo. Eh nga naman, kanang may musadi pagkaman tagaan tag kwarta, kay ang tao ron naw nagkwarta. Naw mo kwarta, gisulti mo sa Biblia. Ikadong Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1, sa katapusan mga adlaw sabta kini, mga tao mahigugmaon sila kaugalingon, mga hinapi. Dili na sila ganang activities nga di sila ka kwarta. O Bible study, kwarta na eh. Galangan-langan naman oy. Pero wa sila kahibalo na kini di ay maoy sumpot sa bahandi nga langit nun. Mateo 6:19, ayaw mo pagtigom o bahandi sa yuta kay naitaya, naikawatan. Pagtigom hinon mo bahandi sa langit. Kung saan ito pagtigom? Sundo na ito ang kalubuton sa Ginoo. Atong padayonon ha? Ako lang pong iuran. Ako na ning history mga igsoon. Sa dihang si Daniel, si Shadrach, Meshach, Abednego, ni apilar sa hari, ni atubang sila. Mahal ng hari. Pwede ba na itry na mo pagsulbad imong problema? Ang mga bright nga naa diha nagkaguol na sila kay ngano man og di gyud masulbad anang adlaw. Impas ang ilang mga kinabuhi. Abi ninyo, Daniel kapitulo 2 bersikulo 28, ni atubang na si Daniel. Kauban ni mga kauban. Ingon pas Daniel, human sila nag-ampo. Ngadtos Ginoo. Ingon si Daniel, mahal nga hari, dunay Dios sa langit. Una niyang gi-acknowledge ang Dios. Siya dunay Dios sa langit nga mosulti kanimo kung unsa tong imong gidamgo. Ang hari akong gimatin sa badiha ay nagdaghang langan. Sige daw. Ang Dios nagpakita kanimo og damgo aron pagpahibalo kanimo sa moabot nga kapanahonan ug sa panahon karon nga ikaw nagkinabuhi. Sa mao ba? Unya unsa man to kung damgo? Makatug-an ka? Dili ako mo'y mutug-an ang Dios. Gipaagi ni ining iyang alagad. Kay kining iyang alagad, ubos niyang ulipon, walay insaktong kahibalo sa paglukit sa imong damgo. Pero akong ipasalig nimo, nagitug-anan ko sa Dios sa imong damgo. Imposible isistin. Imposible kayo nga mahibaw-an niya. Pero ang Lucas 1:37 niingon, kay diha sa Dios walay imposible. Ang tanan posible. Wala si Daniel niluhod nangayo og tabang sa Ginoo kay mamatay sila ng adlaw. Sabi niyo, naluwas si Daniel si Shadrach, Meshach, Abednego ug kadtong mga bride sa gingharian og kita pud karon mapiksan sa kaluwasan. Kaya naman, kadtong ang damgong nalimitan, alang na ito sa impormasyon sa iyang panahon o sa impormasyon niining atong panahon karon. Ato ning masabtan karon taon-taon. Karon, unsa man tong akong gidamgo, Daniel? Ingos Daniel, ikaw nagdamgo og usa ka hulagway nga tawo nga nagbarog nga dako kayo. Pagsulti ni Daniel na dumjak, ang hari ba, imagine akong guba ang pirting lipaya. Siya, oy! Tama! Nibalik yung una-una sigla siya, husto! Dakong tao! Siya, maunang imong damgo, nagdamo kag dako kayong tao. Unya, samtang ang tao nagbarog, usa ka masidlakon nga hulagway imong nakita. Og sa paglantaw nimo pagkataon-taon dunay bato nga naglupad nga way sigurong asagikan milapdo sa tiil sa maong tawo nga nagbarog og naigo ang tiil natumba ang maong dakong tawo nga imong nakit-an nagkupok kining tanan og nahimong abo. Lipay kay gari siya. Tama, maunang akong damgo. Praise the Lord. Salamat kayo ni mo Daniel. Nabalik na gyud sa akong huna-huna ang akong damgo. Ingos Daniel, mao na ang imong damgo. Sa Daniel, nasulbad nimo kung unsay akong damgo, nasayod ko na imo ning masulbad sa tumang kasayon unsa may kahulugan ni adtong maong damgo. Simple kayo kang Daniel. Nga naman, nasulbad kay niya itong lisod. Kini pang kahulugan na lang. Ingon dahil siya, naa ang record sa Diyos
36 padulong sa unahan. Siya mahal ngari, mao ni ang imong damgo. Ikaw nagdamgo og usa ka tawo nga nagbarog. Nga ngilad tan-awon kung himuon nimong tawo. Kay kung makakita kay ni Dongjak tong gidamgo ni Nabucodonosor, mudagan kag makakita ka kay man lain man nga tawo. Ang iyang ulo bulawan. Ang iyang dughan kwarta. Mao dito'y nakapa-excited pag-ayo ni Nabucodonosor. Naman kag bulawan na og kwarta nagkuyog, unsa pa may pangitaon nga naa na tanan. Pero gituyo sa Dios kay gusto sa Dios na makahinumdum si Nabucodonosor. Hagyo 2:8 ingon ang Dios, ang salapi ug ang bulawan ako ah. Siya sa imong damgo, dire kwarta o niya dire stiyan bronze. Lain yun nga klasis tao, kung imo makitaan. O niya dire sa iyang hawak paa, bakal. O niya dire stiil, kining napulog katudlo, sagol sa yuta nga kulunon kanang lapo. Nagsagol. Ingong pa ni Daniel. Ang hari nga nasuko, nawasan ang iyang kasuko. Siya nga nung inana man na Daniel, nga lain man klasihas tao, lain man, unsa man tong, unsa may kahulugan. Ingos Daniel, mahal nga hari, ikaw kadtong ulo nga bulawan. Sumo ba? Gitagaan ka sa Dios og labaw nga gahom sa tanang mga kahayupan, sa tanang kamananapan, gihatag nimo ang tanan. Pero ang problema, kay ang Dios imong nalimtan. Munang ikaw man ni masugot kag sa dili, masuko man ka na kong sa dili, kay gusto man kang mahibaw sa kulugan, kadtong dughan na kwarta, nagpasabot ang Medo-Persia. Ang Medo-Persian, tabangan ka ug mabuntog ning imong gingharian, mopuli kini sila. Ang duha ka bugton nagpasabot og duha ka hari magtabang nimo, kay di ka basta-basta gahi kay ka. Sunod sa Medo-Persia, ang Gresya, gingharian sa Gresya, na harian sa usa ka hari nga wa man marikod sa Biblia, pero yung basahon ang history, ang Gresya ang hari nining panahon ng tag-an sa Biblia nga kining tawhana maghari tibok kalibutan, way mo pildi, walay lain, madungog nimo, makita nimo sa world history si Alexander the Great. Walay nakabuntog ni Alexander the Great, natuman ang bronze. Kay grabe kagamahanan, pero abi ninyo, bisag unsaon kay ang damgo na Latin na nga natumba to tanan. Si Alexander the Great wa na may nisukol, pero gipildi gid siya sa kamatayon. Namatay siya 30 patay edad. Unya matod pa sa world history nga among na akong nakita, wala siya kalipay gawas lamang sa pagpakigubat, wala siya kalipay sa babay, kay usa ako pangkauban si Brother Benny Ariano, siya nasayop ang Dios pagtaod sa kinatawo ni Alexander the Great. Ano man, kaya ang iyang kinatawo murag kabayo. Walay babay nga musukol. Og padak-anay, wa nay mulabaw ato. Mo na nga namatay siya, ang namatyan niya inom. Gipildi lang siya sa tanluway. Kana sibo sa damgo magipakita sa Dios nga mawala gyapon ni. Munang karon kining bakal existing pa ni karon ang bakal. Kay balo mo unsa ni sumala sa prophecy kining duha ka bakal 1 ug 2 ni. Sa nasod sa kalibutan walay lain nag-exist na 1 ug 2. Sige daw, mamatanan daw ko niyo unsa man nasura nga inyong nakuan nga nay 1 ug 2. Wala no. Pero imong masabtan kung imong madunggan. Batikan 1, batikan 2. Mo ni ang mugahom sunod kang Alexander ang Roma. Unya di na magkasinabot, di ay mga nasod gustong magkasinabot pero di na gyud magkasinabot kay Mos Daniel ingon nga ang bakal ug ang lapok dili magkasinabot. Ni epekto na sa atong panahon karon. Ngano man ang 10:36 sa Mateo nag-ingon ang kaaway sa tawo na arason sa iyang panimalay. Tinuod
Nga naman, ang usa gustong maulagad, ang usa dili. Na-choice ang tao. Ang gisulti sa Biblia, duha, batok tulo. Ang tulo gusto mo alagad sa Dios. Ang duha, dili mo alagad sa Dios. Mag-enkwentro na sulod sa panimalay. Kana sibo sa tag-an sa damgo nga nalimtan. Nagitugan sa Dios kang Daniel aron masabtan ni Nabucodonosor sa ulahi nga moabot ng panahon. Wa naman siya karon pero niipit pa ni hangtod sa tuwa karon. Ang alam sa Dios nga gipasabot kang Daniel moabot pa kani sa unahan. Pero ang atong panahon karon kining tiil ni apat dinhi kadtong bato nga naglapdo sa tiil sa larawan nagpasabot nga ang gingharian sa Dios sa langit kadtong unang gibasa nga iwali to siya gipakita ingon na usa ka bato. Kung tan-aw nimo ang Mateo 16:18, sultihan ko ikaw, nga ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Kanang iglesia, gitawag na siya gingharian sa Dios. Gitawag po siya panimalay sa Dios. Kini nga gingharian mopuli, wala nay modaog ini kay kini nga gingharian mauni siya ang gingharian nga wa nay katapusan. Unsa man ni kanang langit. Ibasa ko ako, tan-aw na to. Daniel 2:44. Sa sumada sa damgo ni Daniel, iyang gisulti. Sa mga adlaw ining mga haria, ang Dios sa langit nagtukod og gingharian. Gingharian nga dili man 44. 2:44. Nga dili na gyud siya mawala. Kini ba ang gingharian? Kadtong bato sa damgong nalimtan mao to si Kristo. Dinibalik ko niya ang iyang gingharian na tukuron dili ni kalibutan na kung dili langit nun nga gingharian niyang tukuron. Basahon na to po, 2:44. Sa panahon sa mga hari, ang Dios sa langit magatindog ug usa ka gingharian nga dili gyud malungkag. Ang Dios na gyud mo'y magapatindog og gingharian nga dili gayon malumpag. Ug mauni ang gusto sa Dios nga ipahibalo sa tibuok nga kalibutan nga dunay gingharian nga iyang giandam. Kay karon mads, tinuod lang sulti. Ako gini iprangka nga sulti kay mao man gid kamaturan. Bisan pag unsaon na tog tiles ang